Ano? We are now at saan yung lugar din? Libuna. Libuna pa pala? Manolo na. Approaching the legendary One Lie. And now, libaw na ta mga kapatid. Oh? Muna ni ang sumpay sa One Lie. One Lie. So at least hawa na. Hawa na siya guys. Hawa na guys. Oh. Ano yung asfalto guys? Brown ang color. Oh, brown pa. Pag muhinog na ni siya, may mo na siya puti. Oh, bago pa man kayo siya. Brown pa niya. Tanawa, luwag kayo guys, approaching sa One Lie. Wow, luwag kayo ang dalan. Ay, magiyan na gina guys, so nanay dump truck. Gwapo kayo lang, asfalto guys, yung brown kayo. Okay. So, dili pa natin makita guys ang ang One Lie. Hi guys. Okay. Now, what we are about to see is mga pang-pang pa guys. Pang-pang. Okay guys. So guys, pictures na guys. Ayaw na guys, kaya bugay guys. Bugay. Dito na lang Bugay yung tataan, pan guys. Ang asfalto guys. Oh. So, muna na siyang approach sa the legendary One Lie ka na may dump truck guys. May dump truck guys. Karoon na guys, mapunta sa guys. Pusa to guys ha. Forward Okay drive. guys, so forward guys ha. Okay guys. Padayon na saan mi guys. Agi ba ta guys? Huli mo siguro guys. Si Bibi Galupo guys. Oh. Guys. Okay, hulaton na lang natin na guys. Matunta na guys kay Murag. Wala pa na po no. Guys, muna siya ang padulong sa One Lie guys. Oh guys, oh. Lugay ka kagapon. Makita rin dito. Na guys, so si Sir guys. Ano ra guys. So, wait lang ta mga guys ha, kay nabay dump truck, lusot kayo. Okay. Oh, guys. Time to go na guys, kaya nana ang dump truck. Kaya na ganda ba yun yung motor? Four drive ning, adi man four drive sa tawagan eh. Talan gakama siyang ligid. Double differential. Ano gani motor ni kuno? Gani. Kaning motor guys, gikan na dito siya nag-agi sa One Lie. Kung gikan ka sa Napay bata guys, oh. Dalirig. Baga na ganang kalungat sa bata, oh. Sa iyang abugan. Pati na yung papa, oh. Di kay So muna guys. aron magkakuan na. Agay, makita na gid guys ang tulay, oh. Guys, oh. Mo na gid ni. Amo na gini siya guys. Okay. Guys. Guys. Oh, Abit mo guys, kay maulog mo guys. mahulog na cellphone ni Bibi karon na guys, so sa iyang holder. Guys. Mo na ay gwapo na naman dai guys. Guys, sige. Kaya naman dai sa. Dili mo kayo sa subida di ay ba? Kung mo Oh, na. gikan ta diri. Hindi ka na tayo kibada man ta. Badawan ta. Ay, pero okay naman siya guys. Wala na yung problema, oh. Okay guys, so hulong nita karon dito guys. Picture Ipakita guys. yung Bibi ang pose. Ba din, oh. Guys, so Dining angle ba? Muna siya guys, oh. Oh. Okay, so ang tulay, One Lie guys. Yes, the legendary One Lie. One Lie. Yes! We are about to approach. One Lie. Di din namang dalan dito guys. Dili pa na mao nato din na guys. Kuan na, bata na diya og kuan. Yeah, siguro na emnanan dia guys. Oh, yung nanan na guys. Tubilanan. Kanang overlooking ba kanang something. Something like that. Oh. Okay, overlooking. Inom sa kape niya. Okay, guys. Okay, Oh, guys. that's the bridge, guys. Hmm. We are about to approach na. According to Rosel, the One Lie. One Lie guys. So, na siya guys. Oh, Rosel naipaputol, Flores. guys, oh. Natumba sila guys. Ala ka na. Sama na sila, guys. Tumbagin eh. Tumbagin eh. Oh. Lahi kaya po gusto mo tanaw sa One Lie, guys. Oh, tanawa guys. Unsuccessful ilang first attempt. Nagbahada man guys. Ay, uyab-uyab. Maguni, Uyab guys. guys. Oh. Uyab-uyab, Muna, guys. oh, muna guys. Otro ka pa guys. Oh, klaro man niyo kay mga batanon, guys. Gipa-eskwela. Oh, muna sila yun. Nag-cut class. Oh. Sure gini cut class ba? Oh, natabon-tabon sa naong, guys. Sakit kayo guys. Sakit kuno kayo ingon niya. Matod pa niya sakit kayo guys. Nanagid ang kuhan, guys. Oh.
the RF, one line. Rosel Flores, one line. Kanina malilisod Siya guys. Dalan guys. Nara. Yes. Pag dinig ka sa ibabaw guys, murag ordinaryo na kayo sa tanawon. Pero once you get to know the bridge, once siya, unique in design. Ano na siya guys, oh. Kita mo na guys. Oh. Unong ninta diri guys. Guys, oh. Ano nila pa rin? Dayon lang, lakaw lang good. Oh, ito. Lakaw lang ka kasi gagamit. Di lagaw sakay. Ga-vlog man si RF. Yeah, guys. Wala siya nag-coin haning nga term guys. The legendary one line. Asa. Muna siya guys ha. Oh, muna yung mga isa ka vlogger guys oh. Na one line. One lie. Yes, we are at one line now. Wala pa na human dito sa Pikas nga portion guys. Or dini nga portion pa ingon sa highway, okay na. Ayun sa dalirig. Katong sa Luyo, Babaw. ongoing pa ang construction. Nga mo pinaka master vlogger sa Luyo din. Siya guys oh. Si RF. Siya yung nagpangalan na ni guys. One lie. Oh, muna siya guys oh. Katong nito mangima. Kanin din ni one lie. Oh, okay guys. Wa pa rin naman guys. Wala pa. Pero dali yun nila ba yun? Pero pitalan sa siguro nila. Yeah guys, kani sila guys, mga ligo, mga ambak di ani guys oh. Kani. Dili sila guys pangambak. Oh, na guys oh, tiyaw mo na oh. Oh, mahulog gani siya karon guys. Mabiyuda gini ang kauban kana guys oh. Mabiyuda gina guys. Kaya kabuang mo gining tawanan niya. Kapagid niya. Mabiyuda. Bahala nagwa ko litrato da guys, di na ko mosaka. Bye. Aya pa may kapa uli. Ikan pa may libon na. Ano man? Ay grabe ningat. Grabe na maagi sa one line. Nag-agili ko. Come on. Asa man dapat sa sige lagi. Masa rasa man ada. Oh, niya. Basta ayaw ko pagbiya-biyahin siya nga, ay pagkinangal na. Basta katagail ko mga ano sa'yo mga sige. So guys, doon kami sa cruising paingon sa Cagayan. Manaling tumoy sa mga ima guys. Kani guys. Kani nangagi pa ng one lie oh. Kami wala namin nangagi sa mga ima guys from Cagayan. Kani siya guys oh, padulong Cagayan. Kani This is the first time